Hello guys, maayong buntag sa tanan. Ara akong botching guys. Ako apo ni siyang hatagan og time guys nga maglangi-langi kay magsiginig panawag nako guys unya dili nako dayon siya maduol kay tungod daghang kog trabaho sa sulod unya. Usa pa pod guys, usay kay mairita ko ani niya tungod ani siyang kakiat. Bugat kig kamot magambak-ambak unya musabak, mubaba. Unang usay di nako ni siya magawa sa karon kay naman ko tanan sa kong gitrabaho sa sulod, unya wa naman ko laing buhaton, so sibot sa akong gilambing-lambing na ang lambing na bot niya. Lambingon, lambingon kay na siya guys. Ang balibo guys. Nana na may ligo-ligo, kay walay agas, 1 week na way ligo. 1 week na way ligo ang botsing ni mami. Tapos kaloy ay nanabotsing ni mami ay. Talag siya naman na mga kuan ni mami ay malambing-lambing ni mami akong botsing ay. Nga guys naghayang guys. Naghayang ang botsing na mo guys, naghayang. Naghayang. Naglangi among botsing na botsing. Nalangi-langi na botsing. Naglangi na botsing. Nalangi na botsing. Nano to bibs na mga kuto. Kay wala na ra ba kaligo. Wala ba po'y kuto guys. O bisan ugwa sila kaligo guys. Init diri sa mua karon guys. Nako sa tiri sa lingkod-lingkod. Naglambing-lambing ni bots. Ako ang gikuan si bots guys, hingot-hingotan kay bisag na ikuto. Kay dugay-dugay na niwa na hingotan si bots. Pero dili siguro tingkuan sa iro karon kanang tingkuto kay wala man siya kuto guys. Sa una yag ana nako oy gatibugol karon wala man sa ila siguro ning giinom nga tambal. Ako mo guning gipainom og tambal. Nabotsing na. Nabotsing na. Yan na siya guys, lipay na kayo ni siya guys, kanang lambing-lambingon siya guys. Nabotsing. Ang botsing lambing-lambingon lang. Dako na kay kalipay si botsing. Dako na kay ni kalipay niya ning lambing-lambingon siya guys. Among botsing. Awa guys. Okay baba. Dako kig baba guys. Akay mo gamo kana tiil nimo. Aka tiil. Prebuyag kayo eh. Prebuyag kig lawas guys kay ang kaon ani grabe kay prebuyag mo kaon. Tagpila ka plato ano ani guys. Usay muhukad ko ani duha ka plato guys nya parti pa jud kay pagapuno nya pag makulangan na pud siya guys pakano na pud punaan. Mana prebuyag kig lawas. Nya ana ang ilang amahan dili palabiag pakaon kay bisan daw unyag ma-high blood na guys. Nara naong guys. Matan-aw ni kamera guys, matan-aw ni kamera. Ana kamera dito oy na hi guys, igna dito hilo. Nara si bots na hello guys, ara na hello guys. Nara ka na hello guys, maayong
Buntag guys, buntag pa man kay alas 11 pa man sarado. Ana dayon. Kay makita mo ka sa tibok kalibutan ana kay ikaw man sa YouTube ni Mami. Na, hello guys, dayon igna. Buutan kay ni guys, as in buutan kini si Boots. Kusay lang ka na yung pagkakiat, gusto mo gud ani niya kanang dula, pero may dula. O na yung gusto magdula, pero may bilbil ni Mami kita. Nabusog kay ko sa lugaw guys, oy. Yun na, hello guys. Hello guys. Ana dayon. Hello guys. Na. Hello guys, bidalunggan ni mo bi. Sana ni mga kuyamad. Besera. Ina, thank you Mami kay ako man sa lagi pagkaugdog po guys. Muna nga, Aper Mami be, aper. Aper Mami, aper. Aper Mami. Very good eh. Kiss Mami, kiss Mami. Kiss Mami, kiss. Ang TL, hinambi dayon. TL, hinambi dayon. Si Dudong gahagok, as Inday di ay. Gahagok si Inday. Gahagok akong Inday Beauty. Yaning atubang nagidinoon siya sa kamera hinoon, oh. Na nagidinoon iyang naong gipadulong sa kamera. Na. Atong hiloton nga, hilot. Hilot dong. Nalagi ko yamad imong dalunggan dong. Naon lagi nato ni imong dalunggan kay nalagi ko yamad. Na dong naadyo dong as in. Ara day sa imong kandalunggan dong nanago dong. Ang imong mga kagming kuto. Naong daghan kay magpahingoto ni siya guys. Dili ni siya dalaw sa iyang kuto di parang Inday nga. Mulakaw-lakaw gingutan kani siya dili. Kanang kini siya magpahingoto di. Matulog din ni siya. Kuan ni din ni siya magkanang unsa ni. Ako to dalawang mundo. Ikas doon. Ikas bi. Ano na to? Wala man yung pikas. Mga nasa laag ra siguro ni nga kuto. No? Sa laag kuto. Matoy. Kutugag matoy sa laag. Kutugag matoy na sa laag. Ang kutugag matoy ni Botching. Nasa laag kuto Botching. Amay ayo. Nasa laag. Kuto Botching amay. Sa laag. Katulog na dong. Kaya natulog na sila dong. Ikaw na liwa natulog dong. Tulog na silang Inday. Si Dudong Gamay. Si Dagol. Si Rosil natulog na. Ikaw na lang dyan nagmata dong. May tulog nila. Ara guys, yung mga igsoon guys, ang natulog naman na yung mga igsoon guys. Kanina lang si Gamata, si Dudong Gamay, si Inday. To si Dagol dito sa sulod, natulog na po. Kanina lang Gamata. Tulog na. Kaya musulod na si Mami. Kaya musulod na ko.
Ha? Nakay, mangihi ko kay hiyon kay ko. Sulod na ha. Tulog na ha. Tulog na kay. Sulod na ko. Kay. Agoy. Silang Inday. Diri lang sa ni silang Inday. Kay lami kintulog ni Inday. Gahagok. Tulog na butching ha. Ara ra ka butching. Dili naman na siya magsamok guys. Basta ka nang manan na siya lambing-lambing. Tura oh. Naog ra po siya balik. Dito man na siya matulog sa kilid. Gana na siya dito matulog sa kilid. Sa katong kuana na punduhanan na tubig. Dito na siya matulog. Ang kuya ba na ulihipan. Na mga ulihipan diri mga guys. Kay nagahapon daan na una niligo sa ubos na ulihipan. Uy, mata lagi ka dudong. Agoy, nangihi ng punis dudong dagol diri oy. Hindi man na mo pagawson. Kay mag-away man na sila ni Bots. Unang diri lagi na siya. Man si Rosel man. Natulog si Rosel. Ay, nabusog ko sa lugaw. Gani guys, ako ang Gcash na ulian ra. Kulbaan ako na i-open ako mobalik. Manhinoon sa permero noon. Kulbaan ako guys. Kay unsaon na lang. Naay sulod guys. Gaming kwarta. Nya, ibutan na to di ma-open di. Gaim pa sa tong kwarta dito bisa gamay ra tong kwartaha. Nagkuan. Manghinaw. Nawa na po nagsinamok si Bots kay man naman ginagilambing naman siya. Anak na siya guys, kulang rin na siya lambingon. Pag malambing na siya, lipay na kay na siya ana guys. Na na kay umangi si dagol na aray trap po dayon. Ako mga iri na natulog sa kwarto. Wala pa man gud na ako gitaktak ang amo ang kuan guys kay manulod pa man gud na sila unya ra na ko na itaktak. Unya dapit kay luoy po kay pangpukawon guys, lami kay lang tulog guys oh. Nangwa sa na ko gikuan ang kuan higdaanan oh. Na lami kin tulog. Si wakwak oh. Eh, gamata man dai ni. Ang tiger malami kin tulog oh. Liad ka yung liog. Nang unya ra na ko na kuanin kay natulog pa sila. Nanghi na po si Dago sa ilalom sa lamisa. Kinahanglan na po na itong trapuhan. Ay, naku ni mo Dago. Kana imong tipakuan. Patutoy, Dagol. Putlo na ako ng patutoy. Hindi mo sige pangihi ba? Nag-aharap ka mangihi ha? Hindi, napuga diri o. Asa lang mangihi ng bataan ba? Wala na ay helper, bitaw tigsunod. Ito na lang yung kung anong daan ang tapon. Kaswasan, kaya kung naiihi. Anong lang dayon? Tapuhan. Silang bananak, ito asa Margos. Nag-inspect sila. Atun dako og tuburan guys. Oy, nya init mong kaayo nya kapoy pud ilakaw. Nauna nga. Di na lang ko mulakaw, diri na lang ko. Kay init kaayo nya kung gikadlukan guys ba, init kaayo nya mo kalit bitaw og kaning ulan. Na maulan na napunta. Paparabani na humat na nawala ning pislango na ko sukan sa una. Ulanan ko ani guys. Kay anang gabi nang himasa ko nya wala na ko gibasa akong ulo. Unya nang ko naghumol kog nilabahan namo, nya gaulan, nabasa akong ulo sa ulan, wala na ko giligo kay nang man ako panghimasa. Agoy pagka kuan taud-taud ba na. Peace lango dayon. Agol. Peace lango mami dong agol.
Bislango dayon guys. Muna din na hinungdan kong bislango guys. Ngantod karon wa pa nawala guys. Naara ba daw kuno idakop dito sa kuan sa dao. Diya sa highway na mo na idakop. Mga LTO nagdakop ay nanakop. To zero silin sok-sok sa kuan. Sa speaker na ra oh. Tulog po siya. Iya sila kuan guys. Tulog po si Rosel dire niya kay matulog unta kog balik guys na busog pa man ko niya lang ko matulog. Sayo pa man pod alas 11 pa man. Magtanaw-tanaw lang usa tag TV. Dumitras busog pa. Ay, Diyos ko Lord. Guys. Magsalida lang usa taga sa dagol. Sa man dagol. Mingaw kay tuong kuan dagol. Atong dapit dagol. Kapuyan po kumulag sa tuburan ay niya unsa na taron. Huwebes, Biyernes, Sabado adto mi didto kay manglimpyo. Una. Lantaw tag unsay mga latest karon nga kuan. Nawala naman pud ang signal ani. Ano man ni? Oh, nara di ay. Unya ako dapat maligo guys. Unya kay busog pa niya. Init-init itong lugo akong gikaon. Manang akong nawang wala lipstick, wala tanan. Okay ra ba ni naman napibok pero tingkal kaga. Nawa na. Okay ra ba ning nawongan eh? Muna akong account guys, ako ang YouTube channel. Tanawan ninyo guys sa akong account sa YouTube channel. Muna. Muna akong YouTube channel guys. Please subscribe my YouTube channel everyone. So wala pa nakasubscribe sa YouTube channel, subscribe na mo guys para makita ninyo akong mga vlog. Akong mga vlog ana guys is buhat sa sulod sa panimalay muna guys. Ang title sa akong vlog is Kasambahay sa aming sariling bahay kay tanan trabaho nako diri guys sa sulod sa balay. Ako at tanan guys, gikan sa mga 4 babies, gikan sa balay sa tibuok. Ako mauna nga. Moya akong gititle sa ako ang vlog. Itatag koan guys. Pero lamig jud kayo itulog as in akong mata mo piyong jud siya. Ay, man naman to eh. So guys, diri ra tataman guys. Salamat kaayo sa nag-subscribe sa akong YouTube channels og nag-follow. Thank you so much sa inyo ang tanan guys. Og don't forget to share, like, follow ko ang Facebook page, Facebook account, TikTok sa kong reels guys. Amping lang tanan guys. Salamat kayo sa inyong suporta. God bless you all guys.
Thank you everyone, thanks. Goodbye.